Ang atong ibanghilyo mga igsoon nagahisgot kini sa pagpili ni Ginoong Kristo sa napulog duha ka mga gihimo niyang mga apostolis. Ginganlan niya ni mga apostolis. Ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa pagpili ni Hesus sa napulog duha ka apostolis. Atong mabasa diha sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto sa 13 nagaingon diri. Niadtong panahona mitunga si Hesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibuok gabii nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginanlan niya apostolis. Mga igsoon, si Ginoong Hesukristo bago siya nagpili sa iyang 12 ka apostolis, nag-ampo siya una sa tibuok gabii. Tibuok gabi nag-ampo sa Dios. Unsa yang wa ta kay balo kung unsa yang giampo ba niya yang apostoles nga iyang gipili. Musa mga igsoon, kinahanglan yun nato ang pag-ampo. Kung kita pananglitan kita nay mga sawa di mag-ampo kita sa Ginoo kung tinuoray bayod kini nga mao ba gayud kini ang gihatag sa Ginoo kanato kamong mga batan-on. Kung namoy uyab pag-ampo sigid mo sa Ginoo nga kung mao na gayud kini ang iyang gihatag kanato, kay kinahanglan nato ang pag-ampo. Kay ang usa ka magtiayon kung wala ang pag-ampo magbung diha gyud nay posibilidad nga magkabulag. Ang magtiayon nga nagkabulag kulang kana sa mga pag-ampo. Kinahanglan yun mga igsoon nga anaa kanunay ang atong sa ato ang pag-ampo sa kay ang Ginoo na gani na siya pero nag-ampo pa gani sa iyang amahan. Musa mga igsoon, kinahanglan ang atong mga pag-ampo. Dili sa Marcos kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 15 nagaingon diri mga igsoon. Nagpili siya napulog duha nga iyang gihimo ginganlag apostolis. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako, unya ipadala ko kamo aron pagwali o makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Gipili ni Ginoong Kristo ang 12 kanila og gihatagan og gahom sa pag-abog sa mga yawa. O gignan pagid diri, ipadala ko kamo aron pagwali sa kita mga igsoon, mga isip, mga alagad sa Ginoo. Kinahanglan yun ta magwali atong isangyaw ang maayong balita kay nagaingon sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 38 nga daghan ang anihon apan diutay ra ang mga ngani. Og nag-ingon pa siya, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon kay aron magpadala siya dugang nga mga ngani. Sa mga ngani mga igsoon, kita mga alagad sa Ginoo, kulang kayo ang alagad sa Ginoo karon. Mas daghan pa ang mahimong doktor, abogado kaysa magpari mga igsoon. Jutay ra gyud ang mahimong mga pari kay kahadlok sila kay labi na sa Katoliko dili magminyo ang ilang mga pari sa daghan ang na dili gustog pari mga igsoon. Pero sa ato pwede ta magminyo kay unsaon man nato pag kung isa ka pamilya kung wa ta kay bawo unsaon nato pagdala sa atong pamilya. Kay ang pamilya usa man ka gamay nga iglesia, usa dili bawal sa ato ang minyo kay aron makahibaw ta unsaon pagdala sa pamilya, unsaon nato pag
dala sa gamay nga iglesia, kay kung kita makadala sa gamay nga iglesia, mas makadala dayon ta sa dako nga iglesia nga mao ang simbahan. Usa mga igsoon, kinahanglan ta nga mag ampo kanunay nga tagaan ta og dugang nga mga ni nga mao ang mga klero, mga clergy. Usa, kinahanglan ta magampo kanunay nga kay nagaingon siya daghan ang anihon apan diutay ra ang mga ngani. Diri sa Mateo kapitulo 10 nagaingon siya diri mga igsoon. Giingon niya ni Jesus sa iyang mga napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug pag-ayo sa tanan sakit ug balatian. Itagaan og gahom. Kita pod mga igsoon, naapod nato ang gahom kay gikan sa apostoles, paingon sa ato mga pari ug mga dikon. Busa nagaingon sa diri, ayo nila ang tanang mga sakit, tanan walay sakit nga wala ayuha sa Ginoo. Busa dili ta angay mambalaka kung kita naay balatian, kung kita naay mga sakit, kay ang Dios nagaingon giayo niya ang tanan. Gihatagan niya gahom ang mga apostoles sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Walay giingon dito nga giayo ra niya ang hilanat ug ang tanan yun, walay gibilin nga mga sakit nga dili maayo ni Ginoo Kristo. Busa dili ta angay mabalakan nina kun dili ta muduol sa mga yam or mga kanang buhat-buhat, kay ang Dios nagaingon nga siya ang nag-ayo sa tanan natong masakit. Sa mga igsoon, kinahanglan nga muduol ta sa simbahan, kay ang simbahan usa ka ospital kini. Giayo niya ang espiritual nga aspeto ug ang atong physical. Naadiri tanan ang pagpasaylo sa mga sala naa sa simbahan, wala sa kalibutan mga igsoon. Ug ang kaayuhan sa tanan natong mga sakit naa sa simbahan mga igsoon. Kay ang Ginoo nagaingon nga pinaagi sa iyang mga labod kita nangaayo. Busa dili kita magpanuko pag duol sa Ginoo, kay ang Ginoo andam kanunay moayo sa atong mga sakit, mohatag sa atong gikinahanglan, kay ang Ginoo maluluy-on ug ang Ginoo kanunay kanato mo tabang kung kita muduol ug mangayo kaniyag panabang. Mao kana atong ebanghelyo, palihog manindot.